Mayong buntag sa inyong tanan, this is Klein, and yung admin sa Little Faith. And this is Cara. And welcome sa second episode sa ato ang podcast, which is the Bonfire Sessions. Una sa tanan, I would like to express my heartfelt gratitude sa Adventist Media Panabo. Daghan kayong salamat for this opportunity to work with everybody. Car, thank you so Yes. much po sa pag-accept sa ito ang challenge Yeah. sa No request. choice, charot. Okay, so actually nagsugod ni siya kay gi chat ko ni Kokoy. Nakita niya ang mga post, and then nag-ingon pud siya ay which timing pud kaayo kay nangita pud sila isa ka podcast na segment sa Yes. Adventist Media Panabo. So sa AMP Car, ang imuhang experiences sa AMP, dugay-dugay na ka sa AMP. Dili bud kayo nagdugay mga pipila pa lang kay pipila pa lang dili jud tong nag-engage jud ko. So usually akong ginabuhat is kanang mag-report lang gyud, reporting. Pag-ingon ni Kokoy nga, client mo ni imuhang kauban, ako ang gi-search ang imuhang kuan, Facebook. Ay. Oy, soccer. Charot. Gitanaw na ko ang imuhang kanang, or dili dito imong Facebook sa Media Panabo to. Ang katong mga news nga naa ka. Para at least man lang mo mag-gauge na ko ba kung unsaon ako pag-approach. And then, thankfully, ni chat po ko sa imuha kay para at least makabuild og rapport, Yes. taas na po to atong chat. So, thank you so much, Day, no? Sa Yeah. pag-entertain sa ako mga chat. Yeah, Wala ka na it's- weirdohan to. Wala naman. I mean, it's actually a great privilege po to work with you kay mo gani kay nakita po na ako to imuhang video gisend pod ni Kuya Chester nga ingani lang dai nga nana. So okay, yeah, actually nangutana ko kuya, yeah, sure jud ka nga ako ibutang nimo diri Oo. siya dai ikaw na gyud, so I don't have choice, so Wala kay choice. wala. So I took the challenge and Nice, hopefully nice, it will work. Okay. So, by the way, ladies and gentlemen, friends, sa Little Faith nga page, naka-upload ta dito og first episode sa ato ang Bonfire Sessions, and that talks about ang atong topic ato that time is love, no? Yes. Na- Yeah, Panginoon mo. nakabumin ako ato. Pero wala lang ko na siya nahuman kay. Taas-taas bitaw to. Okay. Okay, so katong podcast, I would like gina-emphasize na ko adto nga time nga kanang ang word nga love actually kadugoyan natong sa ama sa akong giingon natong episode sa first episode. Kadugoyan natong gamit-gamit nga Nga word word, o yeah. kadugoyan natong sulti mawala ang essence. Yeah, So yeah. gusto na ko siya i-emphasize sa tanan kung unsa kabugat ang word ana. So motong naatay na ako fuel puto siya sa isa ka story nga nabasahan ako. Kung nahuman to na yung ma'am, nindot kayo to ang Yes. last part ato, pero sige lang. Assignment na lang na mo. Sige. But you mentioned 3 things man ata dito like Ah, agape, ang 3 things adto actually is the 3 different kinds kinds of love. love. Yeah. Eros, unsa pa to? Kalimot ko. Philos og agape, Agape. 'di ba? So, mo to siya. Anyway, if you are quite curious with the first episode, pwede kayo ninyo i-search sa Little Faith nga page na dito available. So, ato lang. Og I am very excited as well to share the second episode to everybody. Yes. Actually, nadugay-dugay kog upload sa page kay kanilagi among gi-workout ang project, taas-taas po ang preparation, and once again gusto jud ako pasalamatan ng effort sa Adventist Media. Yes, praise the Lord. Praise the Lord jud kaayo kay gi-providean ta sa mga butang. Mao gyud. Yeah. So, yeah, let's start Okay, siguro with the so- question nga atong hisgutan is faith. Faith. Okay. So, From love karon faith, ta. Okay. Yes. So, para sa imong client, or should I say, sir, or... Ano ba, sir? Sige. Para sa imong client, what is faith for you? Like, yeah. What is faith? Kani siya batasan mo guna ko nga dili I would not like to take things very lightly. Gusto na ko siya kanang ma-emphasize ang sama sa kong gibuhat atong last time. So faith, I think for me is dako kay siya scope nga word.
it encompasses, I think, the wholeness of life. Kay giingon pa dira sa Bible, faith is the substance of things hoped for, no? Yes. It's very dako kay siya nga challenge para sa usa ka tawo para mabato ng faith. Excuse me. Bayan bay atong mahisgutan ang kuan ang kaning difference man gud nato sa kaning faith og trust. Kung Yes. sa Bisaya pa pagsalig og Pagtuo. pagtuo. But for me, faith is actually kaning miskan na-amaze mo ko aning giingon sa Bible nga ang kagamay sa imong faith Yeah, it can move. can move mountains from one place to another and ano ba, and then so moto siya at until karon sige gihapon ko og kuan og learn what faith is. Yes. Sa akong spiritual life wala pag yun ko miskag sa 27 years na ko sa pagsimba, no. Wala pag yun ko niabot sa point nga kanang na verify na yun ako o na pinpoint na yun nako what faith is. Yeah. And I believe daghan pa kay mahitabo sa ako ang ma-prove na ako unsa ang faith. Yes. So I think it's very vague pa for me. Yeah. For me as well, based on my experience, no, Opo, ma'am. faith is a fuel of Christian life. It serves us but to move forward in our journey as a Christian. So it's something like that, like what you've said na faith, according to Hebrews 11 verse 1, like faith is like a substance that you are hope for and the evidence to those things that you cannot see. So yeah, like it's a unwavering trust on something that you don't see. And yeah, it provides a hope, strength, and comfort. Because nowadays, if we have this small, actually there's a activity ba na, I don't know if you're familiar with Cup of Faith. Wala. Yes. Sige na. So usually mo na siya ang ginabuhat kanang naay camping. So our friends can relate. So mga Adventist friends can relate to this. Okay. So it's a cup of faith, and usually ang gina-share nila is, ang instruction is, you will label your faith through this glass cup. So usually ang ako madungog nga explanation is that Unsay i-label, ma'am? kanang i-label nila og asa na ilahang faith karon. Yeah. Okay. So they will give So for example, if mo ni akong Yes, ang kapon something sa like akong that. i-label dire, strong. no, or they sama- will just kung faith is napadiri. So kumbaga, and they will explain okay, that ang one. level. Yeah. Okay. So usually ako ang madungog nga explanation is that they will choose that their faith should be overflowing. Mm-mm. Kay nowadays, if I don't know sa imong sa imong experience, like you will feel or you will people nowadays get easily to be discouraged good sa mga butang nga ilang ma-experience, especially if kanang sa kanang mga trials nga tong Appeal ko na. yes, like wala may excuses sa trials, no, mga problems in lives, and they will choose to have this faith nga overflowing. So, yung gingon is that kay dali ra man gud ko maano, ma'am, kanang dali ra ko ma-discourage ba. So if gamay lang akong faith, if I will label nga kanang gamay lang akong faith, dali ra ko mapildi, something like that. So considering that faith, it gives hope ba and comfort. So usually nga na yun bitaw nga kung mapildi ta sa ato ang gina-strive ba nga buhaton nato and mapildi ta, usually ma-discourage ta. So nga na ilaha. So instead of having this faith kanang gamay, or we have this little faith, even if it's little faith, we need to practice that every day. Exercise our faith every day. So nga na siya nga Actually, gahapon, for the information of everybody, na amig ikandak nga run through. Ani nga, ato ang Yes. anak, ato gapon. Unang ni kagapon, no? Yeah, so, what I like about podcast is, ang ako ang level of knowledge is that dili lang siya masulod sa premise within my perspective ba. Yes. Ganahan kay ko nga kanang daghan gani kaayong tao nga mo
mo contribute, mo hatag og idea. Siguro by and by maka-invite me guest dire para Yes. Hopefully. hopefully para dili lang pod kamo ang mapanalanginan apil pod me, no? Yes. So inana siya, daghan kayo og story sa tibuok kalibutan kung or miskan diri sa atong localities, no? Mm-mm. Giunsa pag-change ang ilahang kinabuhi sa pagtuo, pagsalig. Okay, so daghan pud kay kog na dunggan na stories about katong especially katong mga successful nga mga individuals about salig lang gyud. There may be times nga dili nila masabtan og asa na sila karon nganong ang ilang kinabuhi na inani, ang nganong nahitabo ni sa ila, and then sama sa mong giingon ganina, ginagmay nga mga pagsulay makuan gyud, matandog gyud sila. Mapandol or matandog. So I think isa pod nga importante ana is ang imuhang foundation, ma'am. Yes, that's true. Asa ka based gyud sa imuhang church membership diri na yuga sa Yes, Panabo. there is Carmen. Carmen. So kibali ang imuhang foundations didto gyud na build Yes. sa local ninyo nga church. Mm-mm. Kuan isa sa ako ang nakoy na kuan ma'am na istorya. Actually dili lang ka isa daghan, pero akong gusto nga i-example is katong gabi. Actually after sa among run through diri, naami gi-attenan nga alumni homecoming sa ako ang partner. And then luckily na istorya na mo ang tag-iya sa school kay akong partner na apoy kuan dito na ay guest speaker siya, gikuha siya as guest speaker. And then nagstorya mi sa katong owner together with my partner, kami tulo, and then nag-share taas-taas na pud niyang edad, and then naabot siya sa kaning gi-istorya ay gi-share niya kaning gusto daw lagi sila magpa-ASCO. Kabalo ka familiar ka na? Kana accreditation gani. Level 1. Dili kay ko familiar na, pero ang after niya og share ato, akong gi-share nga actually ma'am, ang gi-graduatean sa college dito sa Bansalan, Davao del Sur, ang ilahang academy accredited sa ASCO. I think level 2 ba to, level 3, and ngota siya unsa nang school ako kuan ma'am, South Philippine Adventist College. Nag-share siya bay ana siya nga Sige, bye. oh ana siya nga actually kung apong apo ba to or anak, yang anak daw dito sa Sikihor, ana siya nga asa niyo pa eskwelahon ang ako ang apo, ana siya tong anak niya nga dito daw diri daw sa mga Adventist schools kay iyang recommended niya kay sige daw ampo magsugod ang klase magampo, mahuman ang klase magampo, and then Bible verses inana, and then it made me appreciate kuan SPAC more, no? Nga kanang ang Adventist education. So gi-share na ko sa anak kog ma'am kung sa Adventist education magyud kana ato ang mga kabataan bahalag moagi nagkabugoy. Ang importante ma'am ma-fix na to ang foundation kay bisag unsa pa na ilahang agian sa kinabuhi, moagi ba nagkabugoy mo balik ra jud na sa church. Yes. Mo balik ra jud na sa church. So ang ato ang faith, I think for me sa imuha miskag sa imuha makaingon ta nga ang ato ang foundation well established by our parents, by our environment, ato ang local churches, pero kining ginatawag nato nga faith is I think kaning ongoing na siya nga process gyud sa ato ang kinabuhi. Mura siya lifelong learning, diba? Tinod. Manggawas na to pagka maestro ani. It's just like a flame ba nga ang faith, sometimes faith will illuminates our paths ba. No, to those believers, it will give us way ba towards our eternal destination. So if we don't have this faith, I don't know kung asa na or unsa ang aton. So for me, dako gid siya ang starting gid for everything is faith. Grabe no, grabe. Yeah. Nahisgutan po na mo gahapon again for the information of everybody. Nahisgutan po na mo gahapon nga katong faith without works is dead. True. No? Kaning bisag unsa pa kadako imong ginahatag nga tithes and offerings, kompleto ba imong attendance dira sa church, imong pagsimba every unsa ba na ang ato ang simba,
And then without faith, kung wala ta ni naisgutan ni Brother Russell gahapon nga, kung magsigit kung ginabuhat ginabuhat na to na unya wala tay faith, ang ato ang ginatanaw always is ang kaning return sa ato. Ganing ginatawag nga kaning mo simba ko tungod kay na ako'y ginapangayo, mo simba ko kay para mahatag ma-bless ko. That is, I think tama to yung giingon nga ug inanay ang mentality gamay nga tayog sa imo sa kalibutan, madamay gyud, dako jud kay impact sa imo ang faith. So faith without works is dead. Going back to that katong gi-share nimo earlier nga bisan unsa nga ato ang buhaton kung wala tay faith, whether dili lang ni siya limited sa church dili lang ni limited sa atong spiritual life, sa bisag asa siguro ibutan nato sa atong negosyo kana, di ba? Sige. Negosyante ka, ma'am? Dili po. Gasta nun ko. Pero pohon maka negosyo. Basinday. Ana, May yun. encourage ko sa imong i-share karon. Business din ito mo topic. Okay, so inana siya ba? Miskag sa imong negosyo, gabi gi-share pod sa usa ka guest speaker dito. Isa mo gud siya ka successful nga entrepreneur. Ana siya nga first tip niya nga gihatag sa mga aspiring businessman. Una sa tanan is that you love what you do. Di ba? Uy, makonect ra po na siya, no? Kung wala kay faith on that something, dili ka bation siguro og gugma. Yeah. Tama ba ko? Nakauyab na ka, ma'am. Sige. Change. Ibutan na to. topic. Unsa may nindot nga example. Sige, balik na to sa ato ang spiritual life. Mulo ito. Kung wala kay faith dira sa church, kung wala kay faith towards God, you can never learn how to love Him. That's true. Ana yun. So I think sa inyo siguro tanan dira ang mga single, basig natingala ka ba nga anong wa pa mo ko lang kauya boy antod karon. Yeah. So may naasa ko nga wala sila. basin kulang tag faith, o di ba? Basing issue sa ato ang faith, no? And kani gusto kay nako ni i-tackle nga topic. Faith and trust. Para sa imo ma'am, unsaon nimo sila pag differentiate ang duha? Kay kung sa Bisaya pa na siya, unsay Bisaya sa faith? Pagtuo, pagsalig. Faith, pagtuo. Unya, ang trust is pagsalig. Sige daw. How would you define those? How would you differentiate those two words? Okay. Trust actually it can be either a noun or a verb. Trust. So we say trust as a noun. English major ba? English major in the house. It's like you have this assured reliance ba on the character, ability, strength, or to someone or on that thing. Trust. Yeah, trust that's na. trust. Okay. So we say trust sa verb, it is actually murag na that you're putting confidence on it. Murag imo ang nay action ba, okay, salig ko ani because verb is an action word. So parang ingana ba? So if we will differentiate faith based on the Bible, like what you've said earlier, like faith is a substance of what we or hope for. It's evidence on those things that we cannot see or unseen. So meaning to say, in the other words, faith involves trusting on something that you don't see. Something okay. So, yeah, like faith and dili na pa na sila maghiwalay Bulag. yun. Sakto. They should be in one. Kay ba like you trust for you have this faith and without trusting parang murag pasiyo siya, mura siya void something na ay kulang sa sulod. So something like that. I don't know if you are familiar with the activity of trust fall. Wala pod. Katong itaga ka. So you have this faith ba that your friends nga nasa likod
i-catch jud kanila. Dili kanila i-let down to nga mahulog ka sa baba. And your falling, that's actually your action of being trust ba sa ilaha. So something like that. So if you have this faith without trusting, murag kulang ang imuhang ano. So both of them should be in one Intact place. yun sila. Yeah. So, That's how I kung faith ug walay trust, dili siya faith. Something inana. Or Yeah. sa ba? like murag ingana gyud. Kulang ang iyahang Kulang. pagka-faith kung walay trust something. No, faith without trust is not a faith. So, faith without trust. Believing or like pagtuo nga walay pagsalig, it's like an empty ba nga it's parang it's still nothing. Okay. So nga na siya kay for example nowadays we believe that or believers believe that there is something that God or Jesus Christ do when he was here, nagbuhat siya og mga milagro, right? So wala na to the witness. We just read it in the Bible. So if naata dito, of course, mas maayo. Kanang na witness nato nga nagbuhat gid og milagro ang Ginoo. But we just believe on his words. And we believe that God can do what he says based on in his words. And that is the scripture. So if we don't have this faith and we just read it, it's still nothing. So it should be both yun. Naagi dapat ang duha. You believe on something that it's still unseen for you, like Lord, na ba yung koan, na ba yung kay prepare dira and all. You believe on something, but because of your faith, you believe God's words. And kanaganing make sure good or yag yun ang tumanan that you trust and you have faith on His words. Something like that. Nakoy gusto idungag ana ma'am. Actually ang faith ug trust na ako'y isa ka story nga very effective, very kuan siya, very kaning ma-distinct din niya ang duha. Yes. Sige, go. So there was once a man who is kuan kanang work siya sa circus kanang si tawag na acrobatics ana siya. And then ang iyang skill dara sa circus daghan na sila na mo tame og mga lion, tiger, katol or Kaya na dapat ang sorry. katol. Naay kuan. So ang iyang skill is kaning mulakaw siya sa usa ka tightrope. Kaning mulatay siya pisi ba nga kanang from diri to dito niya ihikot niya mo lakaw siya. So tungod sa iyahang kasikat and then taas na kay iyahang confidence iyang kaugalingon ana siya gusto siya mabuhat og something nga wala pa niya nabuhat before. So what he did was ana siya nga muna akong buhaton. That time ang Niagara Falls ang isa sa mga I believe antod karon wala pa mo kaadto. Last na kong kuan. Ang Niagara Falls ang iyahang gihimong target kay tungod kay daghan kaayog manan-aw. Gusto siya mohimog breakthrough ba. So asyag okay, gusto ko motabok diri sa Niagara Falls from this end to the other end. Of course sa tightrope nga mulakaw sa isa ka tightrope. So mo to with enough budget, enough ang iyahang fame, naghatag siya og mga tickets or mga flyers nga gi-advertise ang iyahang activity. So mo tong toad man, to make the long story short, iyang gibuhat. So nana didto daghan nana siya didto nakaplaster ang tightrope, daghan kayo ang mga tawo nga nag-attend tungod sa iyang pag-advertise, and then knowing he is very famous, ang mga tao nakaingon kaya jud kaya ni niya. So motong kadtong adlaw iyan ang giplastar. So motong announcement niya sa tanan before siya nipatong na siya sa other end, sa isa ka end sa rope. Before siya milatay nangota na siya. Kinsay mutuo nga makatabok ko dire hantod didto sa pikas. So syempre, knowing katong mga tao naka-witness na sila sa iyang skills, grabe na ilang kumpiyansa sa iya. So kami tanan, sila jud tanan, kami mutuo mi nga makatabukan dito sa pikas.
So tuod man, siya, sige, ni tabok siya. Hantod natabok yun niya dito sa pikas. Now, ang iyang gibuhat pabalik is that nikuha siya og wheelbarrow kanang sa kargahanan og yuta. So ana siya. Kinsa man this time nangutana siya sa mga tao. Kinsa man ang mosalig nga mosakay diri sa wheelbarrow, unya motabok ming duha dito sa pikas end. So sila as miskan nakita na nila kung unsa ang skill atong nga tao. Miskan nakita na nila tanan ang ebidensya nga kaya ni motabok, walay mosalig nga musakay dito sa wheelbarrow nga motabok dito sa pikas. My point is, once we have faith, ma'am, siguro ang faith mo manifest as actions. Yes. Kanang kay pagtuo dili magudlisod ang mo tuo. Tuo ko nimo na kaya lagi nimo na, kaya. Pero when we will be talking about faith, naani siya equivalence nga or equivalent na siya to actions. Like That's true. sama si mong giingon ganina nga nagtuo ta sa mga nakita na to wala na to nakita, nabasa na to, kabaluta sa stories ni Jesus Christ when he was here, nagperform siya og mga miracles. Kabaluta nga kaya niya. Pero ang pangutana dira, meaning nagtuo ta, pero ang pangutana dira, do we have the faith? Meaning naabatay ginabuhat sa ato ang espirituhanon nga kabahin nga nagmanifest sa ato ang faith. Let's say for example, nagtuo ta nga mobalik ang Ginoo, second coming, mobalik gyud siya, sure kay grabe pa, bata pa ta, mensahe na gyud na, mobalik gyud. Pero syempre of course tuo ta, pero do we have that faith? Naabatay kung may untag, do we have that faith? Kamusta man ang ato ang pagkinabuhi isip Kristohanon? Naabatay ginabuhat nga mo equivalent siya sa faith? In short, gasakay bata sa wheelbarrow dito sa mulatay sa tightrope. Yeah. So I think kadto siya nga story, ma'am, it well defines faith and trust. Yes. When we say trust, walay problema. Salig ko nimo, ikaw na bahala dara tanan. Pero when we say faith, tungod kay mo salig ko nimo, mo invest ko sa imuha, ihatag nako ako ang time, effort og unsa ba atong pwede ma-invest nimo, atong ipakita through our actions, di ba? So inana lang siya, no? The word faith is quite short. Pila ra ka letters? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Pero once ato ang i-subtone siya, usahay mo gud kay mo lagi na usay kanang kadugayan natong hisgot sa word, kadugayan natong balik-balik, mensahe, faith, kinahanglan tag faith, kinahanglan tag pag salig ba? Dili ko sure kung siya ana, pero pag atong when we think about it, grabe, it's very dili siya inana ka basta-basta, dili siya sayon. There is a deep understanding. Oo, yun. When So, it comes out. motong happy kay ko kung anong ginganlan ako ang page o Little Faith. Okay. Yeah, actually it's ano siya, very kanang catchy ka siya. Little Faith. Yeah. Yeah. Kinsay gusto mo tanang anong Little Faith? So, why is it Little Faith? Okay. Yan sa ko ako. Little Faith actually is gibuhat na ko siya actually nga page due to I think kani siya, this would be a little bit personal na so for the sake of everybody who are quite sensitive, mangayo lang kong dispensa sa inyo, but this is my personal reason nga nung gibuhat na ko na. It is because sa ako ang mode of sa ako ang profession karon, dili ko, to tell you honestly, ma'am, na ay mga instances nga instead ginabuhat na sa akong espirituhanon nga kabahin na dapat supposedly karon ginabuhat na ko ni, pero due to my profession, sa akong field of work, dili na ko mabuhat. So I grew up within kaning a family nga very inclined kayo. Dili gud ingon niya kanang perfect jud, but I think I am raised well by my parents to be kaning
quite inclined gid sa Yes. church. Nagdako ko nga inana, and then karon nga naan ako sa ako ang pagpanarbaho, bation ko konsensya na ay kaingon ko nga dapat inani unta, pero inani man niya mo ana sa akong kaugalingon niya pastilan dili magud na kuan tungod sa akong pagpanarbaho, Yes. sa akong pagpanginabuhi. So what I did para siguro matanggal na ko akong conscience, ma-alleviate na ako akong ginabati. Tama ba ni? Sakto ba akong gibuhat? Nagbuhat ko page ani. And then since I believe I have the skills to dili man siya pagpanghambog, pero I believe I have the skills to speak well. Yeah. Siguro gigamit pug ko sa Ginoo gyud nga kuan, pasalamat pug ko Praise sa akong the mga Lord. ginikanan nga gi-expose ko ani nga inana nga mga activities kay nagamit ra gyud po nako. So ana ko unsay buhaton ako ani, why not magbuhat kay ako og page para mabawi-bawi nako ako mga konsensya. So mo to siya, and then si ko una unsa may kuan ako. Gusto nako iingalan sa akong page. And timing po kayo, ma'am, during sa ako ang before ko na kuan sa akong pagpanarbaho karon na ami giagian nga training, and then that really affected me in a way. I think sa ako ang isa na very very kuan gyud sa akong espirituhanon nga bahin tungod kay pagsulod na mo sa kani nga pagpanarbaho, pagsulod gyud na mo after take off, dili na gyud amoa ang panahon, dili na gyud kibali nagihatang nga privilege amoa, pero once naay order nani dili, I mean mo to dili na mo kontrolado gyud among panahon. So Yes. mo na to asa na gani ko. So mo to gisulayan na ako ang pagtuo o pagsalig, kay ako ang pagsimba, nag-away sa kung huna ang unsa man panginabuhi or kuan nani. And then there's sa ako apong kuan, sa ako apong tungod sa responsibilities nga na ako, there is no turning back, dili pwedeng mo kuan ko. So during that time naigo gyud ako ang faith, pagkahuman na mo sa training na nana ko sa work, it's something like gina-build nako ang ako ang spiritual life from scratch, ma'am. Yeah. Murag kaning saon gay nanto niya unsa ganitong faith ka naa sa ako unsaon. Even to tell you honestly, last week Saturday gigihatagan kong part sa church. Since July 2021 kadto pa ko last week Saturday didto pa ko nakatindog balik sa pulpit, naka-share sa ako ang kuan. So gibati ko kakulba yung sa una nga confident na unta nga mo istorya nagoy kulba, pero makaya ra gyud katong last Saturday murag kulba gyud bay. So mo tong anak ko nga pastila na apektuhan jud ako ang faith. So muna siya akong gibuhat, ma'am. Ang ako ang page Little Faith, ako ang gikuan tungod kay layo sa challenges na ako sa akong faith nga until karon gina-build pa gyud nako siya. Pasalamat lang gyud pug ko sa Ginoo kay gihatagan ko niya opportunities nga to build gyud. For example kani wala jud ko na expect ani, and then praise the Lord kay gihatagan ko niya og kuan. So si kog search sa Facebook until na naabot ko ani nga text. I would like to share this with everybody. Yeah. Matthew 17 verse 20, it says, He said unto them, because of your little faith, for truly I say to you, if you have faith like a grain of mustard seed. Kani siya, ma'am, dugay na kay nako ni siya nadunggan nga mensahe. Kaning gamay sama sa liso sa mustasa. Yeah. Inana. Like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move. And nothing will be impossible for you. Si ko guna-una, ang ako kayang faith karon kaning after kuan kaning akong gina-build pa, enough na kaya ni nga move og kabalo ko nga dili man na literal nga from one mountain to another ba, pero ako ang ginahuna-huna ato is enough na kaya ni ako ang gamay nako nga faith. Siguro aspect of faith that I have to move
here and there. So kana siya nga question, sige ko guna-una, and then naka-decide ko, why not mo na ako ang ibuhat sa akong page, and then by and by ako lang nang i-learn kanang page siya man ba nga dili gani siya ingon niya tungod kay how ko mo share about faith mo ni ako ang page. Gusto ko nga kanang tungod kay mo man ni akong pangutana, ang ako ang ihimo na ko siyang page para masabtan ako in the long run. Yes. Nga pinaagi ani siguro daghang mga puhon-puhon maka-release ko contents mga pangutana sa tanan, and then mohatag sila og outputs unsa ang faith para sila siguro matun-an ako kung unsa ang meaning yun sa faith. So that is why Little Faith ako ang gikuan, ako ang gi-name sa ako ang page ani nga platform. So mo to siya, it's because kani yung because of your little faith that lang nako. Nothing will be impossible. That's for you. actually that's so nice, no? As I kung samtang ko nagapaminaw, yeah, we have this different, way of understanding about faith. Usually ma-base gina siya by our experience kung giun sa tapag-mold sa Ginoo ba through our faith. So ako pod, as I heard this Little Faith, I have this, I don't know if you're familiar with the song na Tell the Mountain. Pwede na makatahon. Sample. Sige daw, para Pressure ako ko. makabalo. No, it's the lyrics goes like this, like, the mountain will tell you that you can't make it over. It will try to convince you that it's way too high. So you feel defeated, but God, so you feel defeated. Kailangan siya kanta. Know that God keeps His promise. So you tell that mountain that how God, wait lang. So you tell the mountain that how God, wait lang, kanta ko na lang siguro ako. Nawala siya. Assignment. Like, the mountain will tell you that you can make it over. It will try to convince you that it's way too high. So you feel defeated. Know that God keeps His promise. So you tell the mountain that just how big your God is. So it's something like, mo i-connect siya. Grabe ko So, na-pressure ko kay mga singer ba na to. So it's something like that ba? Our problems will convince us that you cannot make it. Kana ganing, the mountain, it's too high for you to overcome it. But if you have this little faith, you can. Something like that. So, if you don't have this faith, you will not remember that God keeps His promises. Kana ganing, naaday promises ang Ginoo to, like, I can do all things through Christ, who gives me strength. Like, all things are possible in the Lord. So, you will not remember those things if you don't have this just little faith. So, nga na siya. And, na-inspire ko nga, pag kanon ako, little faith, and gipatugtog na ko ang Tell the Mountain. Yes. So, I can connect it to that. Wow. So, nga na. Speaking of kaning mga kanta, ma'am, tama na ako hinimduman nga kanta. Actually, this is familiar ka ning Casting Crowns? Casting Crowns. Oo. Nga ako i-search ilahang lyrics Kasi nagkanta. Ang ilahang kanta na is Who am I that the Lord of all the Yeah, earth? yeah. Kana. Nasila isa kanta, ma'am, kani. Gusto lang ako i-share. The Voice of Truth. Lyrics di ay nara. Asa to. Sige, kantahan. Di na ako. Na-pressure ko. Ibo ko gipakanta. Kani ikaduha. Mas ganahan ko aning ikaduha. Kani. I will choose to listen and believe the voice of truth. And then sa chorus, and then what I would do to have the kind of strength it takes to stand before a giant. Kani siya, ma'am, reference ni siya sa story ni David. Yeah. With a sling and a stone, surrounded by the sound of 1,000 warriors shaking in their armor, wishing they'd have the strength to stand. I think kaning nakita niya ba nga unsa nga faith ang naasa ko ang
to stand against this giant. Speaking of mountains, magod na kahinungdong ko. Tama din, no? Sa panahon ni David, grabe, no? Kung ato ang i-imagine ang tanan army sa Israel under King Saul was ingon diri shaking in their armors. Kulbaan sila kay during that time ang ilang kalaban si Goliath, and is a very renowned warrior, no? True. Giant, dako kay siya kuan na actually nako isa ka nako nabasahan ani, pero next time lahi na pud tong kuan i-share na to pohon. So diri with just a sling and a stone. Ang mga army didto sa panahon ni King Saul, kompleto sila na espada, na armor, they've got shields, I believe siguro naapay mga kabayo adto, inana, kompleto ilang kuan, pero they were shaking. And then what faith would it take me to face this giant nga ako ang dala is just sling and a stone? Padayon ta. I'm wishing they'd have the strength to stand anatong katong sa mga warriors. And then the second line goes, the next line goes, but the giant's calling out my name and he laughs at me. Gikatawan siya sa giant, reminding me of all the times I've tried before I've failed. Ginapahinumduman ko sa akong mga kapakiasan sa akong kinabuhi. Ginapahinumduman ka sa kaaway nga naunsa naman kakaron dili man ka inana sa una, naunsa naman kakaron nga maayo man ta pagpadako si mo, pero karon naglisod na ka og balik sa Ginoo, di ba? Na I believe sa ato dili lang na siya sa kanang example, daghan kaayong mga challenges sa ato ang espirituhanon nga kabahin, pero padayon tayon diri reminding me of all the times I've tried before I failed. The giant keeps on telling me time and time again, boy, you'll never win. You'll never win. But the voice of truth tells me a different story. The voice of truth says, do not be afraid. Ayaw kahadlok. The voice of truth. The voice of truth says, this is for my glory. Out of all the voices calling out in me. Ma'am, modritso ko sa iCard. Modritso ko diri sa Koda. Ingon diri mo ni akong pinakaganahan. But the stone was just the right size. Yeah. To put the giant on the ground. Tama ba ito kung pakanta? Kaning the stone was just the right size. Ma'am, hinundong ka pila ka stones ang gipunit ni David dito sa kuan? I think that is 5 stones iyang gipunit dito. O wala ko na mali. Please correct me if I'm wrong. But I believe it is more than 1. Yeah. Pero pila ka stone ang gigamit ni David para iyang napildi si Goliath. Isa lang yun. Katulang yun. Isa lang yun. Ang permiro. Wala naghisgot ang Bible nga. First, niyang tira, nakulbaan siya. So, he missed. Yeah. Wala siya. Ang ingon sa Bible, ni punit siya stones. Gibutang niya ang isa siyang sling. Tuyok ni David. Project niya padulong kang Goliath, and then down went Goliath. Yeah. But the stone was just the right size to put the giant on the ground. And then sa kanisya reference niya sa first nga stanza, and the waves, they don't seem so high on top of them looking down. I will soar with the wings of eagles when I stop and listen to the sound of Jesus singing over me. So meaning ang the voice of truth nga iyang gikuan is ang voice ni Jesus Christ. So kadto nga faith ang gikuan po ni David. Kung ikaw siguro ang naa sa shoes ni David, dili po siguro to lalim yun. Yeah. Ang story ni David is dugay na kayo gi istorya sa ato. Sukat pa sa tong mga ginikanan, sa ato ang churches. And then usahay mawala ang sensation nga grabe. What faith did it took? Unsa kadako ang faith? Kato yung ka nga mas dako ang mountain, pero tell that mountain that my God is way bigger than you. True. Diba? If God is with us, then who can be against us? Amen. Grabe ba eh? Nindot naman kayo ni... Ako na-expect kayo na din ba eh? Mas nindot ni siya. Mas nindot ang podcast, ma'am. Huwag na-adyo kayo istorya. Tinoon. Ay, nako. So mo to. Praise the Lord once again, no? Sa kaning opportunity nga nakashare ta
inani. And then I really appreciate this moment. Mm. So, mo to siya ang reason why Little Faith. And I believe this time, Ma'am Car or Cara, naa kay significant experience nga pwede nimo i-share sa ato ang tanan, sa atong listeners. Apil pud sa ako, sa About ato ang faith. crew. Nga nadiri karon. About faith. Giunsa pag-change or giunsa ka pag-guide sa Ginoo or sa ikaw kanang sa panahon nga daon baka or giunsa ka pag-change sa faith. Unsa ang impact sa faith para sa mo? Actually, gyud, like, based lang po din sa akong experience. Like, for last 3 years ago, yeah. Kanang nag-missionary ko ba? I am a digital evangelist. Sa Wantaw ka? No, dili sa one tao, like Adventist World Radio Center for Digital Evangelism. So, hello guys, if you're watching right now. So, nag-ano ko dito and I actually, sa akong personality, I'm very introvert. I don't know if you observe that. Nakasabot. Kanang gusto ko ba kanang ako lang isa. Nakoy kailay na ma'am. Nay kailay na sabi siya siya. diri karon. Sige. Kanang ingana god. So, sorry. So, for that years nga I engage myself to that kind of ministry, it's actually a struggle for me because you need to engage with the different cultures. So, sa usa ka na yung mga taga-Africans, na yung mga taga like lahi-lahi Pero gyud. It's may- like 17 countries. Pero diri sa Philippines. Dito sa SSD sa Silang dito, Cavite. Okay, Oo. okay. So, kanang feeling nga, wala kailang choice to communicate them. Parang nga na good kay, sa balay mong good kay, lang ko, ako lang isa. So, I used to be alone good. So, by that, and naman ginay barriers ba, which is the language. So, ambot lang, maglisod kog sabot sa uban. Ganing. Though I understand English, pero the way they deliver, wait lang. Tas, sometimes they misinterpret me. Ganing, dili sila, it's not their usual bang, mga babae dress sa Pinas. Ganing ha. Dili sa ingana. So, by then, ko nga, Lord, ganong gibutang man ko ni mo diri. God, Lord, pwede lang, mubalik na lang ko, and kay among work ato digto kay we will just entertain those Bible questions that we receive in the page. Magbuhat mi og Bible study. God nga. Zoom lang gid siya. Virtual lang siya. But we need to work together. So, katong mga friends na ko nga ay mga kauban na ko nga nasa gawas, miadto gid sila og kanang silang sa diri sa Philippines. So ko nga, okay, after sa akong work, I need to go back yun sa dorm right away. Kanang di ko gusto makig-entertain. But I realize nga, ingana good, you need to. Para ingana ba, kailangan gud mo ikuan nga, how can you learn from their culture? How can you understand them? Or how they can understand you if you don't speak? Something ingana. So ko nga, okay, sige. Pero naagid gihapon ingon ko, Lord, dili jud ko ganahan diri Muuli gid ko. Ana gyud, naagid kay nga na. Dugay ka dito, ma'am. Dugay ka. Nagdugay po ko dito. Murag 2 months, I think 2 months akong adjustment sa ilaha kay lisod jud kanya. I am the only one diri gikan sa Davao nga ni adto dito and the rest is nasa Cebu and most of us is nagit sa mga foreigners gyud. So nga na Lord gusto jud ko mauli and all. But you know what, ganing pag-receive nako kanang giingnan mi sa mong manager or sa mong kuan dito nga you need to be here like that. I said yes right away. Pero pag abot ako dito, sorry, pero gusto ko mo uli. So, nga na ba? And Lord, unsa man gyud akong buhaton diri. I have faith, you know. Nagid ko pagsalig Lord nga imo kong gibutang diri, but I don't trust myself gyud kanang ay dili na ko kaya ang ingani. So, along the way, I realized ba nga God put you on that place not because nga kailangan ikaw lang ang mag-learn. You should share as well. So, by that, I realized nga kanang mga balik ko diri and my friends will always message me nga, thank you so much, ganon and now we want you here and all. But back kanang during those times I feel dili jud ko kanang dili ko comfortable. So because of the faith that I have to God nga, I need to be comfortable enough even even if you are in the service ba sa Ginoo, sometimes you will not comfortable gyud kay
as human ba nga, dili ko ana and dili ka ana. So nga na lang. So I think mura siya kanang I don't know if you're familiar with the verse like, for we live by faith and not by sight. So, by faith, we need to, through our faith, we can see God. So, and through our faith, we can have this focus on Him alone lang yun. So, nga na, so, I tried to, kanang communicate, I tried to understand their culture, and I've learned so much from them. So kibali, kada culture, since kadaghang kay culture, kada culture lahi-lahi imong approach. Yeah, sometimes nga na gyud kana ganing makaingon ka nga wait lang dili man day ang mga ingani dapat ingani ka kajali. Kay namo mo nay kauban ako ba nga you need to be kanang active gyud ba kung ako imong kauban. And I am not like that. Kani nga napugod mo kauban. Yes, napugod kauban nga you need to be kanang conservative, kanang ganon. So I need to be like that as well. Tungod kay ilang culture inani. So but the thing is that we praise God, no? I praise the Lord because all of us have this adjustment yun. It's just me kanang nag-adjust good. Every one of us has this, process of adjustment. And yeah, like it's a way good siya ba nga. Even if you have these different cultures or even if you have this different understanding, kasi they dress like it's different how we dress here sa Philippines, but we need to understand those things. Dili man pwede nimo. Dili mo. Uy, ano man ni? Kaya ko nga nagod. Dili man dapat ingana. So instead of kanang thinking something bad towards them, you need to try to learn their cultures. So ingana lang kanang may nga kay Lord. So I am here not just to learn myself, but to help them to learn as well. Ano nabot ka dito? It's a long story. But sir, kaya pa sa to. Maybe we can I can share that later. Sige, okay. On our next episode. Okay. Okay, sige. But yeah, I praise the Lord for those learnings that I've learned. And yeah, because of that, I am here right now. I have this courage to talk to you. In front of everybody. Yes. So I don't have choice as usual. Bitaw, ingana lang siya. So it's actually depends on you how you learn or how you during explore that your time, faith. I believe gamay ra imong faith ni uli na kaadto ba? Yeah. Ano ko bahalag tinuod pa. Pero mas maayo na kay wala koy kwarta ato pang wala koy. Nairasan ng tanan. Nairasan ng tanan. But yeah, I think that's the reason why I stayed because of the faith and trust. That is only one of the stories. Yeah, Daghan pa yun. one of the stories. So we will. I know that I can learn so much from you, kay as 27 years of existence. So I hope you will learn something pod sa mga na-shares. Of course. And as I've said earlier, muna akong ganahan sa podcast kay kaning casual, kadaghan naman ko na experience ka kanang casual nga talking with someone and then makausay sa akong partner mag-istorya ay mag-abot nga panahon nga maglalo mamong istorya unya ako. Hala, ninduta na ani atong istoryahan lami ani podcast record na. Yes. Ninduta man kayo so muna akong ganahan kay kuan ba casual lang siya and then daghan kay jud kay matun-an. Daghan jud kay kag matun-an. Infinite ang imuhang resources, no? Siguro kani mga crew na to dili pwede na to na ma-invite. Napo na sila mga stories nga ila ha. Sila. So basig sunod si Chester ato ikaw. Ay, si Chester. Nag-chat na siya sa ako ha. Oh, actually, yeah, that's nice. Kadungog ko mayo na bata, mayo. Mayo gyud. Okay, unsa man ni? Asa naman mi ani? Experiences. I think it's my turn to share my experience. Okay. Kani siya nga story, it is very siguro muna ang story sa akong kinabuhi nga dili yun ako makalimtan. Grabe ba mo inom sa akong tubig. This time I would like to share sa akong kaagi how God had a really big impact sa ako. So, kung siya 19, Dugayon, 19. Dili ito, magkarabi ito. 76. This is when I took my licensure examination for teachers. Inani ang nahitabo.
every time nga hatagan ko part sa simbahan, mo yun ni akong i-relate yun ni nako labaw na og kana sa divine service, divine worship. I-share yun ni nako kay nga naman inani siya kabugat para sa ako. After I graduated sa South Philippine Adventist College on the year 2018, financially drained yun akong pamilya. Niya dili mi dato. And then nakita yun ako ang effort sa ako ang ginikanan nga giunsa gyud nila para lang ang mga sacrifices nga lang gibuhat para lang makagraduate ko. And then ka-feel ka nang kuan car nga kana pag-graduate nimo murag ma-pressure na ka kay kanang Yeah. gusto na ka mo Daga na kayo contribute. request imong parents. Wait lang, ingani. Gusto na ka mo hatag ba nya wala pa kay kahatag gani. Mm. Muna akong na-feel nga gusto na kay ko mo contribute niya. Some gyud ni wala mo gyud koy kuan. So what I did is this. Siyempre, ni-graduate ko April 2018 and then during by that year pod September that year mo kuan pod mo sana mo napoy let. Take kong exam. Mo tong nag-workout ko nga kuan nga mo take lagi sa exam. Pero ang isa ka challenge nga ako ang giatubang kani daghan ni challenges kani isa sa kong challenges nga ang giatubang sa pag-take og let. Ako ang mga batch nag-review. So anak ko pat. Mura kog na ako pressure sa akong kaugalingon ba. Since sila nag-review sila, na feel na ko nga mas taas gyud sila og percentage nga taas gyud ang chance nga makapasar. Yeah. Nya dili man ko wala na sa ako una nga mo request pa og review, pangbayad pang review sa akong ginikanan kay wala na gyud mi. Wala na gyud mi nag-recover pa gyud mi financially. So anak ko sagdi lang mo take lang og ani og unsay dangatan ni okay ra man. Pero Car, this is how amazing God works, no? Yeah. Disclaimer, dili na ko ni i-share para manghambog. Gi-share na ko ni tungod kay na-realize na ako nga wala jud koy wala koy part ani pero sige lang by and by. Inani yan nito Car. Anak ko sa akong kaugalingon nga since ako mga batchmates taas og percentage nga mo pasar sa let niya ako kay nag-review sila ako wala. Unsa may buhaton ako ni para mo parang murag mo level ang leverage. So what I did as anak ko nga muna akong buhaton. Nakita na ko sa Facebook nga naay civil service nga exam August that year. Wala ko nagsaba nga mo take og civil service. Anak ko nga August, September sunod sila ako. Og mo pasar ko aning civil service. Bahalag di ko makapasar sa let. Anak ko kay at least mapantay-pantay ba nga kung nakapasar sila, dili pug kay ko maalkansi kay kung pohon mo pasar man ko sa civil service, miya pila ray bayad sa civil service bay? 500. Oh, 500. Sige, kuan ra ko ni, take ra ko ni. Mo magyud na atong term, take ra ko ni. Take lang. Mo to, nag-file ko for civil service. Pero during that time, wala gihapon nawala sa kong una ang kaning urge nga mo provide, gusto ko nga muhatag na pod mo contribute kay nakita gyud ako nga grabe gyud ang sakripisyo sa akong ginikanan. Gusto ko muhatag ni gyud sa pamilya, mo contribute ni gyud. So what I did, after I filed for the civil service as well as the let. The let day anak ko nga mag-apply gyapon og trabaho. Ang address is Davao Oriental, San Isidro, man ako mga hometown. So within that locality si ko pang-apply bisan asa. Daghan jud kay ko gi-applyan Car. Pero mao ni ang ako ang problema. Ang Saturday. Yes. Mao jud ang problema. First na ako nag-apply ko ni abot ko BDO sa kanang network bank. Ni-apply ko kanang sa Congress ni Sir Almario dito sa Amoa. Daghan kay ko gi-applyan try pa ko apply sa State College dito sa ako ang tanan lagi makita nga bakante pasahan hala. Inya malipay ko kay i-text Tawagan ko or ka. chat for interview. Pero samtang may mag-istorya, ako ang dili malimtan dito. Naay duha ka ako nya dili gyud na sa kadaghan-daghan nga akong gikuan.
na ako dili malimtan nga nga conversation. And it is during my interview with sa ONB, di pa dito BDO, One Network Bank sa Banay-Banay. Nani, tell me about yourself, ano story ko, and then of course akong gi-emphasize nga I am Seventh-day Adventist, ma'am, dili ko available during Saturdays tungod kay nani kabalo na ta sa rason, I'm going to church and that is our day of rest. And then ana siya nga pastilan sir no. Okay na unta to ang iyang impression sa ako Pero ano siya hala ka sir, oy kasagaran magyud na mo nga mga busy days kay kana magong Sabado. Saturday. Oh, so ana ko pagsugod sa mong conversation murag sakto na gyud unta kay to abi na ko ma-hire nako pero once ni balibad ko tungod sa Sabado pasensya jud kay sir dili gyud kana mo ma-hire tungod sa imong faith. So mo tong anak ko sige ma'am walay problema okay lang. So mo to from one interview to another si anak ko since ako moabot gud sa akong panahon nga dawaton kaya nako no pero mo duty kaya ako Sabado pero wala gyud bay kanang dili man gyud kaya sa akong konsensya ako sige mo na lang ni akong panindigan hantod sa tanan nako nga mga interviews mo na gyud akong ginasulti permiro nga ma'am I am a Seventh-day Adventist ako na silang paibalan ako bahala nang Ginoo ani. And then ako emphasize nga dili ko pwede og Saturday kay na church na mo day of rest ana so on and so forth mo na gyud to. And then came katong tawag sa office ni Sir Almario sa Mati City. Ganahan kay ko ani nga interviewee kay kuan kay siya kanang indulging kay mga pangutana ba. So kadugoyan namong storya dili siya kanang formal kanang casual gyud siya nga interview ana tell me about yourself and then and then nakulbaan ko adto kay daghan na kay kog interview nya mabalibaran ko tungod sa Sabado pero what I did I still said that I am not available during Saturdays because I am a Seventh-day Adventist. That is our day of rest na ako sa church during that time. And then ana siya kani dili ginawa ni makalimtan ana siya bay. Sir, maupod biya na ang among pinaka-busy nga adlaw kay from si Sir lagi, si Sir Almario, busy siya weekdays dito sa Congress and then makauli siya kana lang niya natay mga activities manghatag og mga mag-provide og kanang mga bangko or daghang mga activities inana mamintura inana busy kay ta ana sir pero kuan and then but you know what? Ana siya. But you know what? I like you. Ganahan kay ko sa imong gistorya about sa yourself and especially ang imuhang commitment sa imuhang faith. Ana siya nga, sir, kung pwede lang gyud isabay ang faith ug ang ato ang pagkinabuhi, wala joy problema. Kwaon jud kanamo. Pero I am very sorry to tell you this nga maglisod gyud mi og hire sa imo tungod kay nana. Kadto siya nga interview ako ang pinaka-last ikakuan ko alas 6 na ko sa gabi nakauli sa balay pero you know what? After atong interview ako ang gigibati is not kaning discouragement, disappointment. Ako ang gibati is do nga ako you feel satisfied. Ano ko grabe. Grabe nga conversation nga ana siya nga wala ko nagtuo ba nga naay tao nga mo-believe sa ako ang gi-share nga sa ako ang faith, akong commitment towards sa church. Na-appreciate yun ako maayo. Ana ko di lang Lord mo tong niuli ko nga wala ko dibati discouragement but kalipay. Amen. Then came the civil service exam. Makulbaan pa gani ko kuan. Ni take ko August. And then akong gisalig tanan kay una sa tan dili gyud ko bright. And then the following month ni abot ang let, syempre kulbaan tanan. Take ko nahuman. Pero sama sa gipangbati sa uban wala na jud pug ko nag-expect nga makapasar ko.
Basig na ay uban sa inyo nga moingon dira ba nga cliche naman kay na balik-balik naman ang kanang wala ko na expect niya kabalo na may ana nga makapasar jud ka nga wala ka na expect pero I tell you ladies and gentlemen sultian ta ka car. In short nilabas ang result gihatag sa Ginoo sa ako ang let. Praise God. Perting pasalamat yun ako sa Ginoo dili ko makalimot during that time paghatag sa result na pag yun pagsulay nga akong giagian lipay kayo ko pero you know what made me happier was that after ni gawas ang LED the following weeks or days nilabas Gawas ang ang- result sa civil service and praise God nakapasar ko Wow. and then that was One the time, time big time, no? that was the time nga nakapangutan ako nga Lord, okay na jud kaayo ang let. Imo pag yung gihatag ang civil service. Lord, what did I do to deserve this? Ano ko, Lord, unsa kabalo ko sa akong kaugalingon bay, kabalo ko makasasala ko, kabalo ko nga ako'y ginabuhat nga dili nga dili maayo when it sa mga panahon nga ako ra Yes. isa nga sa mga panahon nga walay makita ano kabalo ko sa akong kaugalingon kaila ko kinsa ko. Pero ana jud ko nga Lord, sa wala po ko nibati og kalipay nibati jud ko pangutana unsa jud ang ako ang gibuhat, why do I deserve this ngano gihatag manimunis ako aning duha. And then I don't know if that was the way nga may istorya ang Ginoo sa ako walay lain ni sulod sa akong huna-huna car kundili kadtong last namo nga conversation kato sa Congress kato miana siya nga kung pwede pa lang gyud isabay ang ato ang panginabuhi og ato ang faith wala gyud problema. Then that was the time naka-realize ko nga maybe those interviews nga pila ka mga companies ang ako ang giistorya. Balik-balik akong story nga I am a Seventh-day Adventist. Those are kaning gagmay nga mga liso nga ako ang gisabwag sa mga kasing-kasing nila. Nice. And then wala ko kabalo kung unsa ang epekto adto sa nag-interview sa ako. Wala ko kabalo kung unsa ang epekto adto sa mga company. But mo to ang una ni sulod sa sa akong una-una and I believe that was God talking to me right there. Siguro may ana siya because of your little faith. Gihatag na ko ni si Moha and then dili jud ko motuo kar bisan an ounce of myself sa akong pagkatao di ko motuo nga tungod to sa ako ang mental capability ngano man bay ako ang nag-exam didto kabalo ko unsa ang mga pangutana kabalo ko unsa akong gipang answer kabalo ko sa civil service sa let kabalo ko unsay mga questions kabalo ko unsa ka sure ang akong answer kabalo ko kung pila ray sure pila ray tama nako adto and then gihatagan ko inana nga panalangin motong kaingon ko nga dili gyud to ako never jud ko siguro sa akong tibuok kinabuhi di jud ko motuo nga ako to walay lain naghatag walay lain nagbless nako ato but God himself because of my little faith bay muna ang Nice. Wow. hay muna ang ako ang personal nga story experience nga nag-change gyud sa ako ang perspective on faith, nag-change sa ako ang perspective on our love towards God, ang ato ang commitment towards the church, ang imuhang pagkinabuhi isip Kristohanon. Yes. You know, kung imuhang subay-subayon, it doesn't really need nga mulid ko og mahimo kong usa ka leader sa mga atubangan sa daghan nga mga tao, dili necessary nga mulid ko og dagko nga mga organizations, dagko nga mga projects for the church, mga activities for the church. What I did was gi-reason out lang nako ang faith sa mga tao nga nangutana kato mga company. And God gave me something that I could never repay him. Grabe kabuutan ang Ginoo para sa imuha, para sa ato atanan. So mo to siya. Ako ang experience nga He's been nag-change faithful. yun ako. Grabe ba? Yeah. Nice. Grabe ba?
Ay, nako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, good kayo. You know, it gives me, it motivates me ba? Kasi nag-review ko karon. Ito, no? Ay, ma. So, actually, gyud, dapat pag human ako graduate, dapat mo take na gid ko let 2019 dapat mo take to. But you know, I believe that even if it's delay, I know there is it's God's perfect timing gid kay. Ang ending every time nga i-share na ko ni Car, once advice na lang po nako sa imo as kuan. Sige po. Once ihatag sa Ginoo sa imuha, Car, once ihatag niya sa imuha, walay lain makapugong ana, Car, ihatag yun na sa imuha. Walay mountain, walay giant nga makapugong sa bisan nun sa basta mo ingon ang Ginoo, ihatag na ko na sa imuha, imuha yun na, Car. Yeah. Imuha That's yun na. I believe on that. Grabe, power mo kini bay. Unsa naman? Power mo kini. Unsa naman eh? bay. Okay, so muna to ang amuang experiences, the both of us, and I believe dili lang kami ang naka-learn from each other. I believe I also pray Ato pong tanan mga dira, listeners, no, yeah. sa inyo mga phones, sa inyo mga laptops or PC or whatever you have right now watching us. I hope and pray nga naatay mga na-learn gyud sama sa amo ado. I hope Yes. productive ang ato ang day karon. Yeah. So unsa man, ma'am? So we are now in our little learnings. Little learnings. Yeah. Little faith, little learnings. Yes, that's So, nindot guy. during a part, we'll be sharing a Bible verse. And of course, gusto na nako ni i-share ako ang Bible verse nga ako ang i-share ganina about faith. Once again, it is found in Matthew 17 verse 20, chapter 17 verse 20. I will be reading on the English Standard Version. Ingon dire, verse 20, he said to them, "Because of your little faith, for truly I say to you, if you have faith like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible to you." Amen. And I will just share as well the one that I shared you earlier. No, makita sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7, it says, "For we live by faith and not by sight." Amen. So, thank you so much. Thank you Sir, so much sa Joe. ato ang tanan. Thank you so much. Car. Yes, thank you. I've learned so much, Gyud. So I think that sums up the episode 2 of our bonfire sessions. And this has been mag-close na ta. Yeah, mag-close na tayo, but we will invite them Ay, for our oo, next, tama no? di. Ladies and gentlemen, friends, pohon, we are planning to upload our podcasts sa Spotify. And anyway, i-update lang namo mo through our pages, Adventist Media Panabo o Little Faith. Yes. Sa updates ana nga kung kanus ana unsay progress ana, and also we would like to promote the pages. Don't forget to click the follow button or like and share this episode to everybody that you know, that you love, o diba? Kung gusto mo nga naapod sila ma-learn sama sa ato karon. Yes. And they can also share their insights as well, Yes, in of the comment course. box. So, And, moto, if ever naamoy mga na-learn, you can also comment aning post ang comment section na sa baba. Yeah. Pwede ra kayo mo leave dira sa inyo ang mga insights. So, ano to? yes, wala to. Okay, so this has been your host, ang inyong admin sa Little Faith, Klein, And also, Kyra. leaving you with the tagline. Yes. Leaving you with this saying, always remember, All it takes is a little faith. Maayong buntag, maayong gabi, maayong adlaw sa iyong tanan, og amping perme.